Welcome back na sa pangigsuon sa atong sambingay sa Kristohanon, mga minugbong storya nga aduna kay mga makutlo nga mga dagkong moral lesson, especially gyud sa atong pagpangalagan sa Ginoo. So kanitong sambingay karon maigsuon alang kini sa Kristohanon nga nagapos pa sa pagpamakak, no? Naaday mga Kristohanon nga nagapos pa gyud sa pagpamakak, pang dili bitaw musulti gyud sa tinuod, bali itago nila ba ang mga dili maayo para lang yun nga dili sila mahibaw-an. So nagapos gyapon sa pagkabakakon. So para makuha nato ang moral lesson niini, hopefully nga matapos nato ni mga istorya. Dunay usa ka room nga ubay-ubay yung mga estudyante mga igsuon. Ya samtang dito sa maong room, sa kalit lang adunay usa ka estudyante nga nawalaan og pitaka. Nya katong yang pitaka adunay sulod nga kwarta nga 100 pesos. Pero ang iyar dayong classmate mo'y nagunay og kuha, gikawat ang maong pitaka. So samtang naghilak ning maong gikawatan mga igsuon, isumbong sa maestra. Og samtang nagsumbong sa maestra, kadto pong nangawat ng classmate ra, nakabati ra. Og kining nangawat mga igsuon, wa gyud siya mahimutang. Wa na siya kalinaw, bali na puno na siya kadlok, puno siya kabalaka, nga base unsa og siya unyay masakpan. So iya gitong gitago pila ka adlaw agin sa kaybaw maigsuon. Pero sa kada adlaw niyang adto sa eskwelahan, dili na siya mahimutang. Dili pud siya malipayon. O kanunay siyang kana bang gamuro, kanunay siyang walay kalinaw sa una-una. So dili siya kagwanta maigsuon nga dili siya makagawas ni adtong mao nga iyahang itabo sa kinabuhi. Busa iyang giduol ang maestra sa tago ug iyang gisulti nga siya ang nagkuha sa pitaka nga naay 100 pesos na sulod. So kadto maigsuon, pasalamatan siya sa maestra ug pasidunggan siya kay misulti siya sa tinuod. Sa laktong nga pagkasulti, pagkahuman atong maigsuon, ibati siya og kalinaw, bati siya og kalipay nga nasugid na niya ang tinuod ba nga siya ang nagkuha sa mga pitaka. Although sa action sa kaulaw, action pud siya og kasakitan, pero human ato nga nasulti niya, dako kayo ang iyang kalipay nga napuli sulod sa iyang kasing-kasing. So dinhi lang takutob nga igsoon sa atong istorya karon. Ang lesson nga tumakuha niini nga kana bitaw mapuno bitaw tas kinaiyang pagkabakakon, kani bitaw magapos tas kinaiyang bakakon mga igsoon. Muni maghatag nato og kagoals kinabuhi. Muni maghatag nato og grabing kabalaka ug walay kalinaw sa tunguna-una. Kay nganuman, doon na tayong mga butang nga wala nato nasultis tinuod. Pero sa moment day maigsuon nga ato dayong masulti ang tinuod, bisan kung murag ikaulaw, murag makaulaw kayo, unya dili ta maglipod-lipod. Mao day ni maghatag nato kalinaw sa atong kinabuhi. Mao day nga usahay dili ta malinawon o mapuno tas kabalaka tungod kay doon na day mga butang nga gitago nato. Muna nga matud pa sa John chapter 8 verse 32, kung mahibalo kamos kamatuuran, ang kamatuuran maghatag kaninyo kagawasan. Sakto gid kay mga igsuon nga sadyang masulti nato ang tinuod o kamatuuran, maghatag gid nato ni og kagawasan, no? Muna ang dili gid ta pagapos mga igsuon sa kinaiya nga pagkabakakon, kay kining kinaiya nga pagkabakakon, pagpanglimbong, mo ni siya mugapos sa mga Kristohanon. So puli nga ang mga Kristohanon ani aware gyud ta dapat nga dili ta magpagapos sa kinaiya nga pagkabakakon o kining pagpanglimbong. Kay ngano, mapuno gyud ta anas kabalaka, mapuno tas kahadlok ug wa tay kalinaw, masulub-on ang atong kinabuhi. Pero sa moment day nga magtinarong kita, walay pa nga pagpanglimbong, ginalikayan nato ang pagpamakak, isulti nato ang tinuod, diha mabati nato ang tinuod nga kagaan sulod sa itong kasing-kasing, kalipay sa itong una-una, ug dili ta mapuno sa kabalaka mga igsuon. So, muna ang atong buhaton, sa atong buhaton ini, ato diayng pangayoon sa Ginoo nga malikayan ginato ang kinaiya nga pagkabakakon ug kanang mga pagpanglimbong. Kay dili gid may igsuon sa putanan dinhi sa atuang kinabuhi. Sa Bible, dunay example sa Bible nga dili gid siya malipayon sa kinabuhi tungod kay doon na siya yung mga nalapas ug samtang nasugid niya ni
gitagaan pud siya og gisumbalik niya ang kalipay. Gisumbalik sa Ginoo ang kalipay sulod sa kasing-kasing. Si Haring David, usas mga example sa Biblia nga si Haring David nakabuhat pud siya og sala nga nakakumit siya og adultery ba. Unya sa tong pagkakumit niya og pagpanapaw sa iya pagyong nga sinaligan nga sundalo, ang naitabo ato is iyatong gililong iyang gitago ba, pamakak niya. Samtang na himo niya tong kinaiya, nagapos siya sa maong kinaiya sa panglimbong pagpamakak. So niabot sa punto nga sa kadugayan sa kinabuhi, dili na siya malipayon o kanunay na nga kanabang mapildi ang ilang gira. Imbis nga madaugon tong iyang mga gira sa una, kanunay na nga dunay kapildihon ang iyang paghari. O grabe ang mga kasubaanan nga niabot niya. Daghan kayo mga senaryo, hasta pa sa iyang mga anak. Niabot Ginoo sa punto nga nabugatan siya pagayo. Pero sa dihang gisugin niya sa Ginoo ang tanan, no? Si Psalms 51, mabasa nimo diya nga balik yung hilak ni David, hinulsol siya tugan sa tinuod nga nakahimo og siya dili mayos tubangan sa Ginoo. Ug iya katong ginulsulan, no? Gitugan niya ang tinuod nga nasipyat gyud siya. So grabe niya ang paghilak maigsoon. So that's the moment nga ibalik pud sa Ginoo ang kalipay sulod sa kasing-kasing. Bisan tuon namatay to ang ilang anak ni Bathsheba, grabe ang iyang kaguol pero gipulihan kini kalipay sa diyang isugid sa tinuod. So muna may tabo sa ato ang mga igsuon. Kung gusto ta og kinabuhi nga malipayon bitaw na nagagaan sa sulod sa kasing-kasing, likayan ginato ang magapos ta sa kinaiyang pagpamakak o kining pagkalimbungan. Kay once nga magapos ta ning kinaiya, di nato masulti ang kamatuoran. Hinumdumi nga nagyon ang pulong sa Dios nga ang mahibalo daw sa kamatuoran, ang kamatuoran mo'y maghatag og kagawasan sa tuwa. So makagawas lang ta mga igsuon sa mga pagkagapos, sa pagkabakakon, pagkamalimbungon kung kita sincero o lik-on nga musulti gyud ta sa tinuod. Sakit man o makaulaw man, pero dapat nga masugid ginato ang tinuod kay dunay day mga consequence sa atong kinabuhi kung dili nato masugid ang tinuod. Kung ihabit ginato maigsuon ang pagpanglimbong o pagkabakakon, muni hinungdan nga daghang sitwasyon sa atong kinabuhi sa unahan nga dili bitaw maayo ang dagan sa ato ang kahimtang, sa atong pagpuyo, sa ato ang kinabuhi, ingon man sa atong mga pamilya, tanan dili maayo ang dagan o kahimtang sa unahan sa atong kinabuhi. So mo lang gini itong buhaton kung nakasinati karon og sama niini nga sitwasyon, dili pa ulahi ang tanan maigsuon. No, aduna pay tsansa nga gihatag ang Dios nga makabakwi ta. Iyon ang Biblia nga ang matarong bisan pag mahagba siya og kapila ka higayon pero mubangon gina siya. Mubangon go siya pagbalik. Muna nga kung nahagba karon pinaagi sa pagkagapos, pagpamakak, pagpanglimbong. So ayo tuguti nga magpabilin kang hagba. Kinahanglan gyud ta mubangon pinaagi sa pagsurrender sa Ginoo, pagpangigpasaylo o pagsulti sa tinuod. So dinhi lang ta ko may igsoon sa atong sambingay karon. Hopefully nga aduna kay nakutlo nga mga moral lesson. Kung bago pa kaniya channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan pa natong mga storya. Kung may panahon ka maigsuon, daghan natang na-upload nga mga storya sa bingay sa Kristohanon. More or less na mga 400 ka mga stories with moral lessons mga igsuon. So pwede po kang mutan-aw nini nga video, i-click lang dita o daghan po ka makatunan nini. Salamat, glory to God. God bless.